Napulo ka mga miyembro sa Dawla Islamia Mauti Group ang patay sa engkwentro tali kasundaluhan sa Lanao del Sur. Ani ang report. Patay ang napulo ka mga notadong miyembro sa Dawla Islamia Mauti Group. Lakip ang ilang lider nga si Amirol Mangurangka alias Usman. Human ang dugoon nga engkwentro tali kasundaluhan sa barangay Bangapantar, Marantaw, Lanao del Sur, pasado alauna sa kadlawon adlong Biyernes. Sa inisyal nga report sa kasundaluhan, misukol matod pa ang grupo ni alias Usman dihang mag-serve unta og warrant of arrest ang kasundaluhan batok sa mga miyembro sa DI Mauti Group. Sila sab matod pa ang responsable sa pagpang-ambush sa kasundaluhan sa Munay, Lanao del Norte niadtong January 2026. Diin upat ka mga sundalo ang patay. Si residential area, yung bahay natin is parang abandoned na because yung may-ari ay matagal na nawala. So inoccupied na. We are still tracing yung sino yung may-ari ng bahay at anong rason bakit nandun sila. Lakip sa namatay ato sa engkwentro ang upat ka mga babaeng miyembro sa DI Mauti Group. Na-recover sab sa mga otoridad ang 5 ka mga pusil. Lakip ang usa ka M16 rifle, M4 rifle, M1 Garand ug usa ka revolver. Nakuha sab gikan sa mga suspect ang usa ka hand grenade ug kagamitan sa paghimo og improvised explosive device kon IED. Hugot nga seguridad ang ginapatuman karon sa tibuok probinsya sa Lanao del Sur. Para sa mga para sa mga kababayan natin dito sa Lanao, na sana tuloy-tuloy na ma-enjoy na natin yung katahimikan sa probinsya. Focus po tayo sa development. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.